Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawagan ko ninyo sa pangan nga Hermes, 40 anyos, usa ka single mom, ug usa ka OFW. Lumad kong taga Mandawi City, ug ni ako karon magtrabaho sa Beirut, Lebanon. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga gusto kong paliton diha sa Cordova, Cebu. Naglibog manggod ko kung dayonon ba nina ako upalit. Aron inyong hisabtan, ingon ni ining mga panghita po. Mo-abroad ka? O, auntie, para sa akong anak ug sa among ugma. Para sa imong anak? Unya biyaan nimo? Antuson ako, auntie. Aron mahatagan ko lang siya mayong ugma. Ug ang imong anak, makaantos ka ha? Naabitaw ka. Oo, uy, naa ako. Pero lahi ra gyud nga naa ka nga ikaw ang inahan. Basin maglisod og adjust ang bata nga wa ka. Nahibaw kong bright ang akong anak, auntie. Dili siya lisod pasapton. Ug naana naman sabna siya ba nga ikaw magpantay niya. Gikan pagkabata pa niya. Kay lagi, may trabaho man ko. Nala, naara nimo. Dili pa ba di ay ka kontento sa imong kita dinis Pilipinas? Ang akong sweldo din is pinasti. Igo-igo rakit na to. Huwag yung masobra. Ug nagkatiguang na ko. Nagkadako na ang akong anak. Ug wa pagitaon ko'y bahay og yuta. Ha? Maunay tumong nako sa paglarkati. Nga makabahay og yuta ko nga ako ni cute. O matawag nga ato ba? Maong mo abroad git ko. Hermes. Okay ra ni mo, nak? Madato man ka, tama kung mo-abroad ka. Ikaw yung bata ka. Di lang tamangandoy ang madato, gutanak. Basta pa, di lang parehas ani nga pagpuyo na to nga. Ni at magpuyo sa di na to bay. Nangapang rata. Nga kung di ta magkaabang, pwede ta papahawaon. Luoy kay ta. Bitaw ma. Nasuko ba yato si Auntie Lula makatong tag-iya sabay? Nangita ni mo kay ang rent ko sabay. See? Maong mo abroad ko, nak. Kaya og makapalit na niya taog bahay og yuta, di na ta mangabang. Wa na mo papahawa na to. Kay ato namang bahay og yuta. Maong, okay na ka ha? Mo abroad si mama. Uma. Kaputan gid sa kong anak ko eh. Lipay gid kay ko nga nakaanak ko buotan sama ni mo, nak. Nya, kailak kong nagit ka ma. Ingon ka, lipay ka. Waoy, hilak ranis ka lipay. Nga misugot ka nang mo abroad si mama. Ha? Makahilak mo dito og malipay? O anak, magbinutan begit ka ni Lola ni mo didi ha. Di mapabadlong, kay mo abroad bes mama, at tukos layo. O ma. Ang ako mga luha, nagyon mo unday sa pagpagatagak, bisag pukan pa na ako paghilak. Sakit ba na ining malayo tas mga mahal tas kinabuhi. Apan ang tuson ko yun. Kay may pangandoy ko aling nila. Pero sakita di ay. Malayo na git ko nilang mama o sa ako anak. Diyos ko, magkaya lang unta kami ikaw. Magkaya ko lang unta ni.
Hinaot ang tanggiyahan ko ni mong makuha kong akong tumuog pangandoy ni akong paglarga. Tabangi ko, Ginoo. Kumusta naman mo diha, auntie? Okay ra may Hermes, ay may kabalak eh. O ang imo anak na si Carl, okay ra man na niya pag-eskwela. Ikaw kumusta man ka diha? Di naning kayo dire sa Lebanon, ti. Pero ang tuson lang yun kayon saong doon na may pangandoy. Pero lisura day ti kumons kwarta tino. Labi na kay magsigi ko kunahuna ninyo diha. Lamian ang iulit tungod sa kamingaw, Matuman pa kang pangandoy ko ining makabahay o yuta, auntie. Ha? Nagtukong sa usa ko lang kalarga, makuha ng akong pangandoy. Apan dili day ingon anak kasayon. Nakabalik pa ko og larga, apan di pa gyud igo nga ipalit og bay og yuta. Kay minilyon na ang presyo sa bay og yuta sa syudad. Kung may installment man, mahal pa gihapon ang binuang og tagpila pa ka tuig impason. Murag matiguang kog binayad. Maong nangita kog online nga bisan lahat lang nga barato og tukuran ko lang unya og bay. Bahala nag-anam-anang ang paghimo sa bay. Basta kay matawag ng ako ang yuta. Desperada na gid kong makaangkon og bay og yuta. Kay kapoy kayo huna-huna nga nag-abroad ko. Apan adto ko mo pauli sa bay sa akong auntie nga mausay gibinlan ko sa akong anak nga grabe kagamay sa iyang bahay. Maong naning kamot kong makakita og barato o makaya sa akong budget. Unya. Sa Cordoba? O, auntie. Bahay lang siya. Mga 50 square meters ang gidakon sa lugar. Unya ang yuta? Monay gusto na kong ipasusi ni Muti. Ha? Wala na klaro yuta Ang gingan sa dealer nga akong nakita online nga bahay lang ang ilang ibalikya. Ug ang luna may 50 square meters ang gidakon. Gawa sa bahay nga natukod sa maong luna, may space pa nga katamnan og mga tanom. Mayuta di ay. Oo, pero wa ko na titulo lagi, Way deklarasyon. Way masking rights man lang. Uy, unsa ko din ang yuta Mao man lagi unta na ako ipasusin ni Muti. Magkita mo sa dealer. Ikaw ang pakigsabot niya sa pagkakaroon. Kay ikaw may naada sa Pinas. Hapit naman nung kumupauli. Ako na asikaso ana inig-uli na ako. Unsa? Uy, kinsa masad ng tawhan na akong pagkikitaan, ha? Kinsa man, Hermes? Kumusta naman ka si auntie nga akong gisugo og subay sa bay ug luna nga akong paliton? Naato na baka niya, no? Magpaabot lang ko sa iyang tawag. Kay gamay na lang rapagkuwang ang akong kwarta ug igo na ipalit sa maong luna og bay. Si auntie na. Hello, auntie. Hello, Hermes. Dito na ko gikan sa yuta nga imong giingon. O niya. Pastilan. Dili ka mag-usik lang sa imong kwarta in Hermes. Ha? Kaya nga naman di, auntie.
Uy, mga klarong papilis yung taa, uy. Ang ingon sa akong pagsusi dito, usa ka urban kining yung taa. Ha? May 800 ka pamilya ko nung nagpuyo dito. Unya, idaran nga babae ang tag-iya ug nagpuyo ng baya. O gusto na nga ato na mapuyo sa ilang bukid. Ato na magtanom-tanom. Aron ko no, may kwarta usab siya nga mapuhunan niya sa iyang pagbalhin og puyo. Mao ba? O magpirmahay lang ko no mo sa barangay sa pagmatuod nga napalit na nimong lunaa. Unya? Unsa man sa mong tanaw, ante? Murag mag-usik ka man lang sa imong kwarta dito, Hermes. Unsa, ante? 220,000 ang iyang baligya nimo. Oo, pero nahangyan ako og 200. Uy, idaw na lang na o klarong bayog yuta, Hermes, uy. Ayaw tong yuta, kay why, klaro. Ha? Barato ra gid unta ang maong luna og bahay. Na interes ko kay lisod na gyud ang pagpalit karon og bahay og yuta. Mga milyones ng kantidad ug dagko pa kay binuwan nga mga tag 20 ka tuig pang bayran. Di gyud ko ka-afford. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, sa pagpakigsusi ko sa maong yuta, wa kini mga papeles, way titulo, way tax declaration, way masking rights man lang unta, kay urban ko no kining maong yuta. Usa may bot ipasabot anang urban ni yuta. Ikaduhang pangutana, nahangyo na ko og 200k ang maong luna og bahay. Okay ra ba kung akong paliton bisan way papeles, basta kay naalanggit ko'y puyan? O sa may kasiguruan ko aning maong urban nga yuta? Ikatulong pangutana, gobyerno ba ang tag-iya ni ini? O kung gobyerno man, may 800 ka pamilya kuno nga nagpuyo ani nga urban area. Kung gamito na sa gobyerno maong luna, basta-basta na balang mi nga mapapahawa? Or may relocation site ba o niya silang ipabalhin na mo? Ikaupat o katapusan, unsa may angay ko nga buhaton kung pananglit, dayon nun ko og palit kining maong luna. Kay magpirmahay man ko numi sa barangay sa pagpamatuod nga napalit ko ang maong luna. Unsay akong buhaton, palihog tabagi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Hermes. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug kauban ang inyong partner nga si Dr. Rene Obra. Kami gihapon ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, punto medical, personal, behavioral, mga problema ninyo sa mga dinadiling droga, problema ninyo sa inyong kapika, sa inyong kabanay, sa inyong kauban sa balay, sa inyong higala, sa inyong mga gibati din ha. Ayaw gid mong kabalaka, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Letter sender na to karong adlaw. Atong tawgon sa pangalan, oy, ganahan kay ko aningangan, one of my favorite brand, Hermes. Si Hermes, taga Mandaue City pero naani siya sa Beirut, Lebanon. Nagpada sa iyahang suwat. So, overseas worker day ni si Hermes, no? Taga Mandaue City. Shout out sa tanang mga kauban ako and fellow Mandauehanons. Kumusta mong tanan din ha, no? Nipadama ni siya sa iyahang
suwat mo pinaagi sa ato ang kiniyang akong suliran official writers page. Una niyang pangutana, sa pagpakisusi kuno sa ilahang yuta, kay kabahay manis yuta, wa kuno ni papeles, way titulo, way tax declaration, way maskin rights man lang ang yuta, kay urban kuno ning yutaa. Asa may unsa may but ipasabot anang urban nga yutaa. Okay. Ang pasabot common gyud na siya nga term sa kanang mga housing, kanang mingkag urban ba. Common gyud na siya nga term sa mga housing nga mga balay, no? Kanang area. Naamanggoy area nga ang gipanag-iya mga yuta ba sa gobyerno unya gipuy-an sa mga gitawag nga pribado nga individual. Unya duha gyud na ka ways ha, common. Naay usahay nga naanay pagtugot, naapoy usahay way pagtugot sa gobyerno. Pero gipasagdan lang na sila. Unya mag-organize na sila ilahang mga association, munang tawgon na silang urban poor. Kay nagpuyo sa usak ka syudad, no, diri dapitas dakbayan, unya ang ilahang panimalay dili sila'y tag-iya, pero nahog na bangyod nga dugay na kayo sila dinha, nag-form na sila association, gipasagdan lang. Naapoy maabot nga higayon no nga ang gobyerno, let's say ang Mandawi, ning tugot no nga papuyon sila kay wa pagamita sa syudad. Sa Mandawi, so gitagaan na sila og rights lang nga mugamit dinha o gina-record na sila o gipurmahan na sila association sa mga urban poor or kanang mga homeowners. Munang wa na siya'y titulo, wa siya'y declaration, kay dili manggod ang kanang nagpuyo anang luna ang mahimong tag-iya sa yuta. Gitugutan ramanggod na sila pagpapuyo, unya nagpabilin man nga ang tag-iya ana ang gobyerno. Unya papirmahon man nag-undertaking nga naka. Sabot sila nga kung maabot na ang higayon nga gamito na no sa gobyerno ang maong luna, mo bakante na sila. Pero naapod good na times baya nga ang let's say for example Mandawi mangitag relocation, muna gitawag na to relocation or kabalhinan aning mga members kay kaning mga accounted for ha, kanang mga nalista gyud as legitimate nga homeowners dinha sa ato ang hudo nga office as the legitimate nga occupant, dili man owner, occupant may tawag na to ana nila no nga gigrantan og rights nga ma-occupy anang maong luna, unya hatagan na silang relocation. Ikaduhang pangutana, nahangyo nako og 200,000 ang maong luna ug balay, okay ra ba? Kung akong paliton, bisan way papeles, basta kay naalang yun ko'y puwian, unsa may kasiguraduhan ko aning urban nga yuta. Ang urban manggod nga yuta, muna niing kunin mo nga kinahanglan accredited ka because di man ma-forfeited man na ang ilahang katungod or grant nga either mo occupy ana or matagaan og relocation kung ilahan ng ibaligya, kay di man na nila pwede ibaligya, mapasa raman na nila sa ilahang mga anak, kanang gitawag ni nilag mga sharer, no? So, dili gyud na nimo pwede paliton. Di gyud ko mo advise nga imo nang paliton, kay di man na maimo. Mahog nga ang kanang 200,000, ang katungodan nimo muokupar ana. Pero in the long run, like I said, kung gamito na, mawala ka. Unless hatagan kag relocation. Pero dili man ka ma-accredit ana, di man ka ma-appeal sa lista, kay wa man ka dito sa lista nila sa urban poor. Unless ilahan ng mahikay,
pero dili man na pwede kay ang balaod ug ang patakaran anang mga ingon ana kinahanglan accredited ka, ikaw ug imong pamilya ra gyud ang makapuyo. Di na nimo pwede ibaligya sa lain. 200,000 is 200,000. Mas may pag-imo nagtrabaho man kas gawas, ayaw palit og mga ingon ana. Rule of thumb mga suking tigpaminaw, labi na nimo Hermes nga nagpunda ra ba ka, nagtigom ra ba ka, naningkamot ra ba ka dinhas gawas, nanimpad baya ka para ma-improve ang imuhang kinabuhi o sa imuhang pamilya dinhi. Kitang tanan no nag-dream pud ta no nga nangandoy pud ta nga makakuha tag ato ang kaugalingong luna ug balay no. Ang atog yung unang susihon, number 1, kinsay nagbaligyaan ng yuta, kinsay atong gipalitan, unsang klase nga luna, unsang klase nga yuta ang iyahang gibaligya. Rule of thumb, kinahanglan tan-awon nato nga naay titulo, naay deklarasyon ang maong yuta ug sila nga nagbaligya ana mooy nakabutang nga pangan or mo'y nakarehistro isit tag-iya anang yuta. Wa gani na'y titulo, no? Magduha-duha gyud ka og palit. Or di gani na mga legitimate o mga registered nga mga housing nga developer, ayaw na lang og duha-duha og palit. Labi na kung wa pa nahuman, kanang ingong mag-itukod pa, unya dayto tunga-tunga, mahutdag kwarta, di katiwas. O di matiwas ang imuhang gibayad, matiwas po ang imuhang tinigom. So susihan na ay daghan kaayo no nga mga developers sa kanang mga simple, mga row houses no, o mga housing, ayaw lang sa tigom-tigom pa lang sa gamay din ha sa kung gawas kay para madako-dako ang imuhang pang down or naakay pang monthly nga pag-amortize anang imuhang balay. Sure pa kang imo, inigpapalit nimo ang titulo na diretsus imo, di na ka magproblema. Ayaw anang mga urban poor. Ikatulong pangutana, gobyerno ba ang tag-iya ani? Ako naning natubag o kung gobyerno man, may 800 ka pamilya kuno nga nagpuyo ani sa urban area. Kung gamito na sa gobyerno ang maong luna, basta-basta na lang ba mi mapapahawa or may relocation site pud unya silang pabalhinan namo? Okay, I think na-answer na nako ang kanang imuhang pangutana nga of course, dili man sa kumingon nga basta-basta nga, oy, ugma dayon, oy, inikinsina, oy, tapos buwan. Of course, naanay negotiation, ang munay gamit sa kanang hudo nga department sa kanang munisipyo o sa City Hall, nga mauwi mo take care sa atoang mga urban poor. Sila'y muhatag o guidance, muhatag og mga livelihood programs o projects, labi na kung layo-layo ang relocation, nga kabalhinan or tabangan mo nga mag-demolish sa inyong lugar, tabangan mo nga kanang kuyugan mo hakot o kung asa mo mubalhin mo na yung mga assistance nato sa atoang hudo. Dili pud mo pasagdan. 800 kabuok ang nagpuyo, mangita tingali kag mas nindot no nga kanang habog, nga kanang homey, nga kanang nindot pud ba kay murang kanang mga ingon ana dikit-dikit manggod na nga balay, pangita na lang kahag mas nindot nga lugar, ayaw pagdali og palit. Ikaupat ug katapusang pangutana, unsa may angay kung buhaton aron pananglit dayonon nako og palit ning lunaa. May magpinirmahay mangkonomi sa barangay. Sa pagpamatuod nga napalit na nako ang maong luna, unsa may akong buhaton, una sa tanan susiha sa ngadto sa hudo no, sa office ngadto sa munisipyo, kung unsay patakaran nila o pwede bakang mumpalit anang iyahang katungod nga gigrant or gihatag sa gobyerno ana niya.
Kay kung moingon sila nga di pwede, moingon jud ko nimo nga ayaw palita. Actually, kung ako imong pangutan-on, di gyud ko mo advise nimo nga imuha ng paliton. Ako yung advice nimo pangita og mas nindot og mas lain og lain nga luna nga mas legitimate ba nga naagi titulo nga mapatitle gyud maparehistro gyud nimo sa imuhang pangalan. But if positive pud ang tubag no, pero klaro ha pog storya nga kaning imuhang mga kasturya legit pud ni sila ha nga kanang officer nga kamaupod mo tubag ngadto gyud sud sa opisina. Ayaw pagpatakal pa kay istorya og mas kikinsa, ayaw sag pirma, ayaw sag pagawas og kwarta until matubag nimo ang imuhang mga pangutana. Pero like I said, I will advise you, kung ako imong pangutan-on, ayaw palita. Mas may panang mutigom-tigom lang sa kapa. Further, kung kuwang-kuwang pang imong kwarta pang down, palit ka anang kanang mga row houses, kanang mga low cost nga housing, no? Mo pag mao na imuhang paliton kaysa sa mopalit ka og rights ra nga way kasiguraduhan kanus-ak hangtod kanus-ak kakutog. Sayang pud imong gitiguman. At least kana kung mayon kag mga low cost housing, sure nga imong gitiguman bugat-bugat pod, pero at the end of the day imog yun ang title, imog yun. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kaing salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Mana so sa ka Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag o kinabuhi ning akong kaagi. Tawgan ako sa pangan nga Jim. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, I knew I love you. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Aurelio, Cebu City. Ang gatong matatampo nagdasangan nga Jim. Unsa gud imong gipanulti? Nakakita si bikent ninyo ganina ni Richard, nga imong classmate. Kamuro ka nung duhang nga nagkuyog sa library. Sa ato pa. Nagselos kang Richard? Anong nakatawam ka? Jim, dili na ko type si Richard. O usap-usad, wa may magkuyo ganina, uy. Na timing lang nag-abot Miss Library. O, tinood. Nitog-an sad si Richard na ko nga ganahan siya na ko. Pero ako siyang giprangkahan nga wa ko'y gusto niya. O wa gid siya chance na ko, Jim. Tinuod ka?
Lagi. O garon matuo ka. O garon dili na ka magselos. Sige. Gisugot na ti ka. Tinood ka, Kate. Oo, lagi. Enough naman siguro ang 2 years nga nanguyab ka na ako, di ba? Og nakita po na ako nga sincere good ka, Jim. Maong gisugot na ti ka. Thank you. Thank you, Kate. Sa ato ba, makapamisita na yun ko nimo. Suod sa inyong bahay. Wait lang sa akong go signal, ha? Ako sampay baon sila sa mama og papabahin, ani. Kaya ang ilarabang nahibawan, amigog amika rata. Though, wala man sa dinoon sila pagsupak nga ikaw ako mahimong uyab. Kay tanaw nila, buutan man ka. I love you, Kate. I love you too, Jim. May James, Kate, ako uyab, si Melissa. Hi. Hello! Wow, Kent, ha? Finally, nakauyab na gid ka. Dili na gid ka mag-third wheel na mong gym ko na atay mga laag. Maugid ba? Nindot di kay double date na good. Oy, alkansi kay ko ninyo, oy. Pila na gud mo katuig. Mo-graduate na natas college sa sunod tuig. Unya ako, magpabiling po ko single. Ay, kapoy ba asat sige picture-picture niyong duhano kung manglaag ta ninyo. May gani kay, ipanguyaban ko Melissa. Swerte kayo ni siya kay di ko pa hard to get. Usa? Bagagnaong ha? Ikaw mo gani sige pamugos. Ingon-ingon pa mo gani ka maghikog ka kung dili ka sugtun. Uy, ate, krambod to. Ito sa dahin siya, uy. Dali ra kayo nagkasuot si Melissa si Kate ba, no? Maugid ba? Friendly magid kining akong uyab good. Wag siguro itaw ba nga dili makiksuod niya kay kuha pa biscuit unya buutan. Mausad. Pero biliban ako sa inyo, abe. Inyong relasyon ni Kate ba. Pila nung katuig, bay, pero wag yun nyo pati ang kapuol sa usa-usa. Kada adlaw kong si kita, labi na buhay klase, bay. Nya, mamisita ka pa niya dito sa ila. Sakto yun ka ba Bay, usasad kahay mga pagsuway nga maabot ninyo, no? Doon na ba ka? Oh, bay. Thank you, Lord. Kay nadawat radayin ko sa kong gi-applyan ng hotel. Itawagan ko ganina o mag-start ko nuko inig Lunes. Wow. Nindot tagid sa hotel eh. Labi na kung 5-star kay social kayo. Social kay labi. Nga. Nindot kayo mga suga. Sagaran magin sa mga guests kay foreigners. Hi! Ikaw may bagong hotel staff din eh? Kagwapo niya. Umaningin kasi sa uniform. Ulma kayo ang iyong lawas o sakto kay Sparog. I'm Stacy. And you are? Jim. Ako si Jim. Nice meeting you, Jim. Good luck on your first day.
Kumusta imong first week sa hotel, love? Okay raman, love. Grabe kayo makadag-welcome ang mga karaan sa bag-o. Dili sila lisod ikatrabaho kay kung na ako'y mga pangutana o mga butang nga wa pa ko masuhito, mutabang manggid sila. Mao ba? Maayo hinuon, love. Ako sad gani. First day pa lang na anadayon ko'y nasuod. Grabe sad ka-friendly ang mga tao sa among workplace, uy. Love. Nalibiyag na ay mag-chansing-chansing ni mo dito, ha? Naagid, love. Oh, unsa? Hala, no? Siga ba doon yung mata, uy? Joke ra, uy. Oo. O kung naaman sad gani, dili jud ko mo entertain, no? Dili ko gustong hatagan ti kaglabad sa o. Aw, lagi. Kay kung makatigom na ko, love. Pakaslan na ba dayon di ka? Aron, di na ka mailog pa silain. I can't wait for that time, love. I love you. I love you too. Jim. Love. Jim, mag-bar me after duty. You wanna come? Oh, ha? Hey, don't tell me dili ka. Please, sige na, kuyog na mo. It'll be fun. I promise. Para sa ba, may laila ni magmaayong ang whole crew sa hotel. Oh, sige. Makuyo ko ninyo. Grabe sa ka party kid ani Stacy eh. Grabe kid kadagsayang. Klaro na lang nga, pirme siya magsuryan din sa bar. Siksi na bukay sulod. Kitang kayo ang dress nga, naka-heels. Puti bigid kayo. Class ki siya tanahon. Ano yan? Bay. Ano ta kayo? Thank you, bay. Jim! Jim, come on! Let's dance! Nindot kayo ang tukarong? Dili ko kumao? Dili good, come on! Let's enjoy the night! Stacy, okay ra ka? O, lagi. Si Jim Ray, bahala lang po. Oh, sige good. Bajem, ikaw lahat doon na Stacy ha. Saligan na mo siya ni mo kay giwat na ko ang uban akong mga kaubasunahan ko para na taxi. Ha? Sige ba. Ako rin hatod niya sa ila. Gimay. Ayaw na. Bye! Bye! Stacy, pagloy niya ako sa inyo ha, kung asa David aron ihatod ka. Bug na kay ka oh. Okay, Jim. Stacy, niya na ta. Ikaw raw sang mo nag-rent niya sa kondo? Actually, girent kini sa akong papa para namong duha ni ate. Aron ko no, dili ni maghago sa kong ate og biyahe kada adlaw gikan sa among province. Mao ba? But, wa ang akong ate ron. Ako pa'y naa sa kondo, kay niuli ang akong ate sa among province. Mao ba? Jim, please, ayaw ko biyahe, ha? Pwede ko ni mo matod sa 5th floor? Na-added to akong unit grant. Medyo
Lipong gyud ko. Sige. Dali. Stacy, niya na kasi mong unit. Muli na ko, ha? Inuo ko. Gawin ko siya sa mga tubangan. Stacy, uy, nga na, ang ihubo ang imo si Nina. Jim. Stacy, uy, hinihinig pa ubos ang sipre sa kukasones. Naiba akong ganat sa kanako. Let's enjoy the rest of the night, Jim. Stacy. Stacy. Love, gabiin ako nagsigig panawag ni mo, pero wag yung kamutubag. Love, sorry. Nakatuog na yung go pag abot ako sa bahay. Kapoy kay kong trabaho paggabi igod. Mao ba? Okay ra, love. Anhibaya pag dinner sa bahay, ha? Gimingaw na ko ni mo. Sige, love. Bye! Bye. Pasaylo ako, Kate, na makakunin mo. Pasaylo ako. Unsa bay? Kadaghan na mo may tabuan ng Stacy bay nga kauban mo sa hotel? Mao lagi bay. Pag sure di ay, nasa ato pa. Dugay na day kang nagbinuang ni Kate? Ay, matawag yun og ingon anak bay. Nah, kalaki lang gini mo bay. Kabuutan si mo kuya bay, unya nagbinuang ka? Nah, di na ginabatig na ang mo kuya bay. Maibgan na binaglain bay. Bay, Ken. Stacy. Sige. Hello, love. Love, manangit ko ni mo, ha? Makiglaagang ako mga office mates after sa among duty. Ha? Asa man mo? Mag-bar ko na mi, love. Pero ayaw ka bala ka. Mo, update ko na mo every now and then. Unsa? Ingon si Kate, paduna ko na siya uli. Nana daw sila sa gawas ng bar. Magpasalipod lang ako, aning may tanong. First time niyang makigbarko yung ang iyong mga katrabaho. Tinalig. Doon ay gusto mo take advantage niya. Bye! Kate, sabay na lang ko sa kumotor. Ha? Ayaw lang dyan, oy. Okay lang. Mag-taxir ako. Hindi na good. Binabi kayo. Angkas lang para safety ka ba? Di ni maayo na. Ano to naging something ang tawhana sa kong uyab. Kate! Jim? Love ni Aka? Sige, Kate. Una na ko rin mo. Napigi uyap. Dali ka basutoy, Ibaw ka na ng laro, ano mo, Joy? Hoy, Jim, ngano ka, uy? Abi pala na ate kaaway din Naunsa man ka? Klaro ang good kayong dunay plano itong tawhana ni mo. Mayan lugid nga, giapas ka rin Kaya kung wa pa,
Tingalig, asa na ka gida ato? Kalma lang, God, na unsa man ka, uy. Mamauli na ta. Gikapoy na ko. Dila ko gusto nga mawa ka na ko, Kate. Love kayo, tika. Naunsa man ning uyaba, uy. Kadrama ba? Jim, dili ko mawa ni mo. Love ka ayo, tika. Og dili sa dako kaya kung mawa ka na ko. Kate, tinood yun na ang ilang gingon nga usa sa mga pinakahadlok sa usa ka relasyon kung mubanda na nimo ang imong bating binuhatan. Ni-decide kong putlon kong unsa may naa na mo ni Stacy para i-save na ko ang among relasyon ni Kate. Bisan unfair man niya tungod kay wa siya mahibaw bahin ato. Na-realize na ako kung unsa na ko ka-love si Kate o unsa kadako ang iyang pagsaling nako. Karon, minyo nami o may anak na sad. Dinhin na lang kutob, daghang salamat RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Jim nga taga Aurelio, Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo, awit kadagalahan, I knew I loved you. Mong kaagi kibata na doon sa radyo ni Jelly Haka o kabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higalag mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Lumakay pada sa Handimanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.